Patay ang usa ka lalaki sa pagpamusil kagabi sa Barangay Tejero. Gituohan nga sa Maransab usab ang kauban ni ini nga nakadagan. Ray Pasaporte, sugin nimi. Dili sa sitio Sampaguita sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Subo nag-ubo ang patayng lawas ni Seri Tapales, 40 anyos, taga Loriga, San Miguel. Siya gipusil alas 9 pasado kagabi. Kini nakaangkon og pinusilan sa ulo, lawas ug buko-buko. Dili pa kayo lawom dihang nahitabo ang krimen, apan pabiling takom ang mga residente ug walay nitug-an sa kapulisan nga sila nakasaksi sa nahitabo. Sunod nga buto-buto lang sa armas ang nadungog sa mga tao sa wala pa makiti ang patayng lawas ni Tapales. At that time, mingaw naman good, exact na nag-standby ditong dapita. Aning duha na sa kabuok, they're on their way out sa Sampaguita Street. Dunay kauban ang biktima nga nakadagan paingon sa sitio Villa Gonzalo 2 kinsa gituohan sa kapulisan nga naigupod sa pagpamusil. Kining babae naghilak samtang nagsudong sa patayng lawas sa iyang igsuon, nagdumili sa pagsulti unsay iyang nasayran sa hitabo. Kining biktima, doon na siya kauban, yan lang butay. Gikan niya sila sa may sitio Sampaguita. Pag-abot niya doon sa main street sa Sampaguita, kalit niya silang pamusil. Buot pangitaon sa kapulisan ang kauban sa biktima nga nakadagan. Matud di pagara, ang kauban sa biktima mo'y maghatag kanila og detalye kung ngano ug unsay hinungdan nga sila gipamusil. Nakuha sa crime scene ang 11 kakabhang og slag sa kalibre 45 nga armas nga nagpasad sa yuta. Ray Pasaporte, News Pride. Nadakpan ang number 2 ug number 3 nga most wanted person sa lungsod sa Tabualan. Ang nadakpan gila nga sila si Deo Arellano nga nasikop kagabi sa Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, ug si Kudairi Ayub nga nadakpan dito sa Barangay Nangka, lungsod sa Konsolasyon. Sila nasikop sa mga sakop sa Provincial Investigation and Detective Management Branch, pinasikad sa usa ka warrant of arrest sa kasong rape. Ang duha mao ang akusado sa pagpanglubos sa usa ka 16 anyos na dalagitan ni atong tuig 2008. Actually, ang warrant dito nila, nasingkit lang ang warrant, separate ang filing nga kaso, pero ang warrant para nausa lang kay same court naman, nga same ang victim. OIC sa Talisay City College mipatinaw nga wala na gikinahanglan ang pag-issue sa official receipt sa gilukat nga insurance alang sa mga estudyante. Ang kwarta diretso nga gibayad ngadto sa pribadong insurance company. Jinky Bargio, sugin nimi. Kani mga estudyante ha, kung ano mga anak maniniya, ano ba niya? Gipatinaw sa OIC sa Talisay City College, Richel Bacaltos, nga adunay klaro nga insurance ang ilang mga estudyante. Sukwahi kini sa mga pagduda sa laing OIC sa Talisay City College nga si Dr. Paulus Cañete. Nipadayag si Dr. Cañete nga way mga resibo ang gikolekta nila nga insurance ug computer fees base sa suwat sa city accountant ngadto sa mayor nga nagtumbok sa audit observation sa COA. Wala may anomalya kay ato manggibutang din sa bulletin board base sa atong ikasabutan, ibutang dito sa bulletin board. Nya all the students are already insured with Pioneer Insurance. Now, Gipasabot ni Bacaltos nga group insurance ang ilang gikuha alang sa 2,063 ka mga estudyante. Matud niya, diretso nilang gibayad sa Pioneer Insurance ang kwarta, hinungdan nga wa sila'y kinahanglang i-remit sa City Hall. ang amo lang ato nga mapaspas ang atong proseso. Ang mapaspas lang gud ang proseso kay dili man ni akong desisyon. It is decided by the academic council. It was decided by the parents na ingon ana ang situation. So what is important is na insured ang mga bata. Gipatinaw usab ni Bacaltos nga initiative sa Supreme Student Council ang pagpamalit sa mga computer nga gipuli sa mga karaan nila nga mga units ug dili ang tunghaan ang nipalit ni ini. Nang hinaw si Bacaltos sa hungihong nga dunay anomalya sa iyang pamunuan. Mipadayag siya og kabalaka nga maepektuhan ang operasyon sa tunghaan karon na init na ang city government kaniya. Mao na ang akong nabalakan yun nga kanang with these things nga ato nang gifile og case ang mayor. So ang ako lang nga let us set aside lang isa inaana. What we are looking forward is the welfare of our students enrolled in Talisay City College. Jinky Bargio, News 5.
gibalhin na gikan sa ospital ngadto sa Bagong Buhay Rehabilitation Center ang kani mayor sa dapitan nga si Dominador Halosos. Gikumpirmar sa abogado nini nga si Attorney Inocencio de la Serna nga gidischarge na ang iyang kliyente gikan sa Cebu Doctors Hospital. Ipadayon ni Halosos sa iyang sentensya nga usa ka tuig ug 6 ka buwan sud sa BBRC. Si Halosos na kondekto sa salang robbery nga nitabo niya itong tuig 1969. Kuan ba misconception nga naa siya therapy treatment kaya nagpa-hospital siya o bugay kaya pwede naman daw siyang stay as long as he likes because there is a medical reason for his stay in the hospital. Lali sa mayor ug vice mayor sa Dumanhog kabahin sa pag-appoint og secretary sa Sangguniang Bayan milandig sa Provincial Board Committee on Investigation kaganina. King Perez, Suginlimi. Miatubang ang mayor ug vice mayor sa lungsod sa Dumanhog sa Committee on Investigation nga gipanguluhan ni Provincial Board Member Arley Sitoy. Si Vice Mayor Efren Hica mireklamo nga si Mayor Nelson Garcia nag-appoint usab og Sangguniang Bayan Secretary. Subay sa Omnibus Rules of Appointment sa Local Government Code, ang Vice Mayor lang isip pangu sa Sangguniang Bayan mao'y maka-appoint og Secretary. Niyangyo ko niya nga kung pwede ba na mo-appoint na ko sa ako ang SB Secretary. Iya kong gidid-an. Buti Hica nga isuspenso si Garcia. Matod pa sa Vice Mayor nga miabot ang higayon nga nagdoble ang Secretary sa Sangguniang Bayan. So doble no, kay doon na siya gi-designate nga hantod karon musud gyapon mo take down gyapon sa minutes sa session sa Sangguniang Bayan. Simple kayo. I just want him to respect the Sangguniang Bayan. I just want him to respect the function of the Vice Mayor. The case will not give burden to the provincial board because this case is really a malicious case because they are all liberal party. Apan bisan pa nga kadaghanan sa mga miyembro sa provincial board mga sakop sa Liberal Party, masaligon siya nga di kini mamulitika sa paghukom sa iyang motion. Gipa-dismiss ni Mayor Garcia ang reklamo bato kaniya sa hinungdan nga wala na'y basehan ng pasangil. Andam siya nga dadon ngadto sa korte kundi kini mo pabor kaniya ang komitiba. We will go ahead with their recommendation for my suspension. Then we will not participate anymore with this hearing, and we can go to the court after this. Kay remedy man ang mga to court. Nanana sa parties kung unsay ilang buhaton. Remedy man ang sa korte. Di man ta kapugungan na. Si kanhi Congressman Pablo John Garcia mao ang abogado ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia. I'm the only counsel he can afford. Wa na siya plano nga mobalik sa pamulitika ug na-enjoy ini ang kinabuhi isip pribadong tao. Apan wala gihapon ni ini malikay nga musawsaw sa pamulitika sa lalawigan kabahin sa plano sa gobernador nga ikiha og apil ang iyang igsuon nga si kanhi Gobernadora Gwen Garcia kung ikiha ang Kapitolyo sa mga contractors nga wa pa mabayre. I'm the only counsel he can afford. Well, kanang kiha against my sister, that's nothing new anymore. If they filed all kinds of cases against my sister. We feel that this was the fault of the previous administration. Had she not bypassed the provincial board, yung tata magkaproblema yun eh. King Perez, News 5. Luwas o ana-ana sa stable condition ang mga nangaangol nga pasahero sa nitabong disgrasya kaghapon sa lungsod sa Argao. Kini gipasalig sa pango sa Provincial Health Office nga si Dr. Cynthia Hinuzulango. Matod sab niya, dili kayo dako ang gitunol nga hinabang sa Kapitolyo human gitubag ang galastuhan sa Northfield Foundation. Muhatag sa Kapitolyo og 500,000 pesos isip burial assistance ngadto sa pamilya sa namatay. Tulo ang patay samtang napulo ang angol diyang nabangga ang van sa usa ka dump truck. Sakay sa van ang mga persons with disabilities nga paingon unta sa dakbayan sa Sugbo alang sa usa ka medical check-up. Intended for the family food para sa ilang burial nila.